Matak alingaw-ngaw sa sadyang lingganay, may dalan ng mubatay luyo sa panahon nga sa init ulan pilit pagasubayo sa duha ka nilalang agibukos karun sa balaang yukuritwal sa kamenyo. Matamis nilang sinugdanan pagatukasun ang mga pultahan sa buntag diin may artong bangaw o puting gabon o malamatong hunigikan sa kinayahan nga muduyog sa damgo nga karun na tuman. Kunya ang init sa liutuhon mabasibas suhut sa gabong habol sa ilang paraiso arulang damgo sa kamaturan hinginan kay sila nga bagong adan o iba karun magaula sa singut magasapnay kakuhan may mga tunog nga magduhag sa sapatan lahu sa tungasun nga unat sa pangpang nga magpangita sa tingus bawang gidamgo samtang sa natad sa gamay nilang payag may mga bata nga nanagdula sa biglisi. Ang mga adlaw magduyan sa ilang lupan ngadto sa katumyan sa kalipay o kasakit apan sa kahaponon andumon king adlaw nga naglikon sa talikalan nagdugto sa duha katugmang gibukus ni batala gibukus ni batala.